farmers. Panggabi na po duty ito. Nanap ni wak-wak ron. Ay po sa umpayag farmers ha. Nahuman na di ay. Nay. Taran. Ang bunga farmers. Kwanta sa butong. Muna ikazuhan kung naakay butong ka farmers. Pero wala yung butong. Pinangazo na muna. Ang pultahan na niya farmers. Paninahuman. Very open na. Naiwak-wak mo na nga. Kaduwag ba sa may duha dere. Oh no! Magniti kayo sa may ganay gabas dere nga. Kuan, sirutso. Na farmers time check di ay kuan. Alas 11 na nga farmers. Alas 11 na gutom na ko. Pero nagdako ka na mga bala dere. Balas di dyan ka. Bahaw, ginamos. O ka na mauraton to. Hindi ako kape. Dahil ako na ay palidya dari mga farmers. Magsugbat ka farmers. Kasuway na mga anak. Ako, wala mo kasuway. Tiguwang na mukha doon. Pamukasuway na. Lamay ka doon na ka farmers. Sugbaw na anong pinadangkar ito ka diot. Lamay ka doon na. Hindi na to na ipasunugon. Kaya mapait ang palidya farmers. Palidya mo na pait. Kung di taga nagpait, batong na itong lutoon. Hello, isbubri ka farmers sa taon ni Montay. Ginan siya lagi, oras natin buhaton na mo. Maghaling sa kwarto kayo. Magsugba na kita. Unja, shout out na ko sa kinakasganang supporter si Jinsi Auditor. Sa izahang makaliwat niya sa Purok 5 Union, Nubay, Bohol. Ay, gitugnaw ko dire. Tabang, padali ko rin doon daw. Magpapainit. Nakahaling nito daan ka farmers. Nakasugba na taning palidyaw. Nagkuha akong silipot. Dai. Wala farmers ay. Ikaw palidyaw ito Kuhaan din nagduha ang sili farmers. Sumbagan ko sa partner nito. Duha ra mo niya. Isukuha ang sili po kay sugba na farmers. Lami ni tuslo ko na kuan. Ginamos. Ya, siga naman. Ito na natin farmers. Ang dalan na maging tubig yung magsugba. Gutom na kaso. Pawahir na kape. Naigor na ito. Inito gamay ng palidya farmers. Kaya kung ato ng kanang paitumon bitog dahang kanang naipanit. Sobra ho yan kapait. Mapait yan. Farmers, kadungog mo to? Kikik. Oh, kikik to farmers. Sugba na to, basta mo doon. Alright, mga farmers, luto na. Dito na tayo patong diri. Yun. Yan na lang. O, diba? Farmers, di ka makakita nga nito mo yung kuhan. Ganito lang. Muna yung pinakasakto. Muna yung pinaka-aim na ito maabot. Farmers. Itong bahaw. Why bahaw ma? Dahil na ito natak itong kape farmers. Coffee. Kalami na farmers ay ginabas. Kalau sa purdoy. Nagsudan na laghilaw kuno. Farmers pati kutsilyo da. So wala. Sara na farmers balion. Para kuan liso. Para matangtang ang pait. Ang farmers, luto na. Palidya. With bahaw. And with ginabos. Farmers, yun ay sili nga. Tuatsal. Sinug ba? Luto na ka? Kaon na dis. Ganun nga farmers. Tuslo na diha. Wala lang.
Wow! Kadungong sounds. Wow. Lami. Tanong bila mo sa bar. Iya. Naon ni tayo sa farmers. Muna kinabuhi sa guard sa bukid. Kamu mga guard lang sa mga syudad-syudad, mga urban area. Salamat na mo nga na inyong kinabuhi diha. Kami ako dere, tarawa. Gatungko ra ko dere ka mama. Pero muling ko may lamping ra de. Ngita mo ko lisod. May lamping. Ini kinabuhi. Sili pa pala. Dako. Sili. Wow. Amor, sus. Ayan, saya mas. Magpaibog na niyo ako na. Tsaka mo ko lang kauban dali ako mangsa. Para bitaw ang pangot nimo ang usap nimo. Madungog pa nimo ang crunch bitaw. Sakto yung magkaan ko ba mas bukal na ako. Ininit na ako. Kape ko. Purya buya ka farmers. Thank you Lord. Sa siliw, sa palisa. Amazing kita farmers. Ayun sa amin nga mo. Kita naman tayo sa dunggan doon. Tag-iingon natin. Ayun ko. Namesig dahon no katong kuran na papasok. Nagbalik-balik man ang kahoy sa araw. Madalo kabaw ron gidugway. Unsa ka farmers? Very special tang kape oy. Ito magkape og mga bato-batohon lang. Siyempre. Nagud tay pangita ginagmay farmers. Kaping mais. Lami ka farmers. Di ito kami nusan nila ping mais oy. Kita lami ani. Usa pa kinabratuhan. Ay, alam mo na mahalon ka farmers. Ay di bitaw. Sambal suko mo supply tag kape. Kanila kaya ako kwarta ka farmers. Di na ako mga mong. Kaping mais, dami ito na. Mali paborito ka farmers kay nakabalik 5. Tapi sulong book na ni. Nakabalik 5 wa na. Di makapihan na nimo. Amo usok-usok ka farmers. What farmers? Wah. Corn coffee. Mas lami pas imong kabit ka farmers. Lami ka dyan. Lami lagi. Nagsagubaang na ako farmers. Lami nga ba na? Lami bitaw eh. Yan naman ang kape pa. Ipik-ipik kita na ka farmers. Nda maura to kayo magtiwas og kape dere. Nda katugon no ka farmers sa taon tug ako. Bye-bye na, bye-bye.